Hello diya sa inyo karon na ako mga bisita para man tabuong katong mga nag-guide sa kuha sa akong backliners nga gianhid diri sa balay kay gidala sa teacher kay gusto lagi bulag sa among lugar karon papauli na pud sila and I really enjoyed the time sa ila kay genuine gid sila nga tao may arte organic natural o garon guys so amko lang mataga kwarta kay wa pay sweldo tapos kabalo na gamit tong budget yun pero akong mga gitigom mga coins tagaan ako sa chance nga makumkum kung pila ang ilang makumkum ilahan na kasi ang mga coins ani guys is tag na 20 na 10 og 5 walay piso ani so 10 20 og 5 so swerte lang kung say mas lapad og kamot ako sa listingan tara tara tali taas na. Hinuktok, kaulion na mo no? Kaulion na mo. Hindi, mag-i-F kung sakyanan. Sana o, kasi na pagduhin na artaho. Amo na ang kapitan diri sa una. Yan, yup. Karon. Juan, di ba muli naman mo? Wala mo kong kwarta nga dagan. Diba, ibutang sa salog, Brad. Butang sa salog. Kana, koy siya nga, kuan. 10, 5, o 20, sagol. Inyong kuan, inyong pabalon ako sa inyo tagaan ta mong chance nga mo kumkum pero nakahangad mo ana. Kaya. Ang nagkumkum na atong giagi bitaw ang nagkumkum na kay nakuha niya kay 700. 700 kana kay gaburagan na siya mga nasa mga 4,000 plus nga kwarta. So, isa ra ka kumkum. Isa ra ka kumkum. Guys, gahan ko nila guys kay muna nagtabang sa kuha para ma-safety ang akong kuan, ma-safety ang akong lakaw. Simple kanang sila gid. Okay, game. Sa una. Ana sa mudan, ana sa mo kang makalay. May una. Game. Humbiang sa. Okay, humbiang. Re. Alunga. Humbiang. Humbiang ana kamot. Sina, game, sina. Sina. Humpiang. 1, 2, 3, go. Humpiang makulob mahayang. Game. 1, 2, 3, go. Humpiang makulob mahayang. Ang naglay, ikaw yun. By Roel, ikaw yung una kumkum. Hangad. Kumkum na yun. Maglingkod? Di nagtalag ko. Ato ba nga? Hangad lang, ana lang. Game. Now. Lingkod. Lingkod. Listen sad. Game. Angat. Kumkum. Guan. Isa kumkuman na kumkum. Wow. Okay, game. Problem. Menang imuha. Pick mong dua kaysa sunod. Iyapan na imo. Kamu pick mong dua kaysa sunod. Okay, 1, 2, 3, go. Pick pa. Wah. Siya na una. Asa una. Asa kuya ni mo una. Okay, kuya na una. Game. Kuya na, hangad. Lingkod na. Hangad. Kabala ka. Tarungan yun, dagwag, hagom kay balon. Balon. Go! Dagwag yun. Okay, game. Ikaw, Brad. Dagwag yung hagom ha. Ay, gulaulaw dia. Hagom na. Iya pa na yun, ha? Hindi kayo magkumana, urot yun na ron. Yapa na. Ay, iya mo dagan siguro. Yapa. Sada una gigom. Si higahap na ngano ikaw nagihap. Nani pud exacted nani may ihap. Wow, si karon. Nay 20. Nakakuha si bayog mga 20 oh. Hangga po yan disco. Pila. Imo bay. Ang iya kay 400. Tempa. Kani. Ang iya dire kay iyang kuha is 415. Iya pila ya debing. 520. 520. Imo. 535. 535. Ayan, diba? Grabe. Amang kamot nimo. Nganong 400 na kami nakaya na kuha na. Ebot 500. Ito 500. Bitaw. Para inyong kuhan, yung pabalon. Ina na. Nya ikaw mo apil pagkagkuha. Ayaw na si Hendrik ay. Ay sa lagihin. Taro ko na. Belantaw. Abdi ka gagamot. Guys, mo na among kuhan. Tagay sa silopin yan. Pon, magbutang na po dadiri kung natay madawat nga grass lagi ka sa Facebook.
Para po sa itong mga bisita nga angay mo haggo, maghaggo mo rin po diri. Pampabalon. Bisita akong ingon. Palayo tagamay kina. Kapitana. Katong imo wala yata kayo de palidugang sa direbe. Atong mga kuan, ang atong mga higala nga manubo. Ah, Nay bata sa inyo, nay bata. kanang kuan nila kay mga butan kayo. Ay, lilipan magdula. Uyo lagin. Guys, thank you so much. Ato lang kay amo na silang ihatod kung asa sila paingon. Ay, Grabe. amo na silang ihatod. Bye, imo bye. Sa ilahang lugar. Unang iuli among bisita sa Mantabuo. Together with among kagawad is boys. Salamat Juan. Layo kay mong patungan karon. Pero kaya. Kaya. Very good. Mga among kagawad di mo yamar. Hold up there so. And of course among kauban adto na mi. Oh, safety nga biyahe. Lakaw na ta kay ulan-ulan ra ba? Bukidon mauli ko dihagak suntak ka uban ang pagpangga nga gibati ko kay gimingaw na ko nimo Bukidnon ikaw ang yuta kong natauhan bisag kanu sa dili malimtan asaman ang atuan magpabilin ka sa among dugan. Nakaabot na me. Grabe, salamat. Amping mo makita sa phone. Aya, bag picture sa tao mingon ni kagawad. Pira. Grabe. Sakit mo kayo lubot mang kaagwan. Game. Nasa dia sa nagpuyo anang bukid tabok na sa bukid. Grabe. Kabot kami. Oh. Maguli ab. Lago balik sa balaya.